Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhit sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bayad ko kahimtang diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Jean. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking tipaminawan sa kuining tulumanon Bagong Bayani. Ako si Jean, usa ko ka OFW nga nanimpad sa laing nasod para sa maayong kaugmaon. Nang-apply ko isip caregiver sa California, pero naagad laing plano ang kapalaran. Sa sinugdanan pa lang, plano na gyud nako nga mularga sa laing nasod. Kay nahibaw ko nga maura na'y paagi nga mahuas mi sa kalisod. Mao na say gayon nga nahuman ako eskwela, dali ko nang apply para sa laing nasod. Sugdan ako nga akong sukilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Piluhod ka, anak. Mularga ka. Opa, nang-apply naman ko. Gitabangan mo ko sa mama sa kong amiga. Uy, makalitan man sa tanim mo na ko. Kakalit baan ng imong desisyon? Pa, dugay na biya ka nahibaw nga mga gini akong plano sa una pa. Pangandoy na ako nga madato. Og sugdan ako pinaagis paglargas laing nasod. Ay, wala ko'y mahimo, anak. Nang-apply naman ka. Di na ko makapugong ni mo, anak. Wa sige ko'y planong magpapugong pa. Jean. Yes! Yes! Nga na ko schedule para laing nasod! Makalargan ako! Yes! Go, girl! Salamat, girl. Pero, o sa lagi problema na ako, iniglargan ako. Ha? O saman, girl? Ang akong English. Ibaw, bigyo ka nga, hinay kikos English, ha? Ay, okay ron na, uy. Ay, importante nga makasabot ka o makapasabot ka riya sa bisa unsang paagi. Hinoon, sad. Unya, balitain ko dayon dito, ha? Kung okay ba ka dito, kay malarga sa dayon ko. Ay, sige. Mas maayo tuod kung naa ka dito, best friend. Ay, tuod. Ay, kanusama ka malarga? Purpose of visit? Work. I have a contract. Who arranged your job? Family friend. I'll be working as a caregiver in San Jose. All right, you're cleared. Ay, salamat. Tuod naman ko din sa airport. Huwag kami kinamisungkat na ako. Hain naman ka. Paabotan na akong kadiyot. Ay, unsa namang orasa, uy. Sakto. Naman ko'y adara sa bahay sa akong amo. Muadto na lang ko, uy. Magpangutan na lang ko.
Kani, mao ni gining baya. Ikulbaan man ko, eh. Oh, yes. Hi, I'm Jean, and I'm the caregiver from the Philippines. Oh, sorry, but we already hired someone else. Unsa? Wa ko magdaom, Priscilla. Nga sa pag-abot pa lang nako sa California, naanadayon ko'y atubangon nga problema. Mao ba? Unyahain man karon nak. Hindi ako sa usa ka fast food restaurant pa. Naglibog na gid ko sa akong buhaton, ani. Pangayo og tabang sa katong mama sa imong amiga. Basig magkatabang siya ron nimo diha. Sige pa. Ako pahibawon akong amiga. Nanawag si mama na ko, girl. Ako siyang giyatagan sa imong contact number. Manawag to siya nimo. Anahawan mo ko niya. Sige, girl. Salamat gid kaayo, ha? Uy, kaluoy ni mo, uy. Huwag gid ko mag-expect, uy. Nga nangita sila dahil ipuli na ako. Pero naamang kay kontrata. Mao gani, ti. Sige na lang. Sa pagkakaroon, mangita taog mga trabahoan ni mo. Tabangan ti ka. O gato lang una kapuyo uban ako. Salamat, ti. Unsa man, okay ra kasi mong kwarto? Okay ra kaayo, ti, uy. Gamay raman kaayo na good. Storage room ramang good na nako. Huwag yung problema na ako, ti. Bisag unsa okay ra gyud. Dako na gani kay akong pasalamat ni mo, ti, nga. Huwag ko nimo pasagdi. Mura na sa di ka og anak, dahi, Jean. Maong dili ko makaantos nimo. Tabangan ti ka kutob sa kong mahimo. Salamat, ti. Day, na ako'y maayong balita nimo. Unsa man na, ti? Na ako'y kailangan nagtrabaho sa usa ka fast food restaurant. Pwede ko no kang mga apply dito. Mao ba? Ay, salamat, ti. Welcome, Jean. Thank you. Ako na si Raver. Oh, wow. Bisaya day ka? Oh, klaro na. Oh, niyan ako nagpuyo din sa California. Oh, kanindot god. Ako, nangandoy ba sa gyud ko nga anhin ako mo puyo ang tad sa hangtod. Ang tusontod mo ba? Pero murag layo pa makainas ka matuoran. Sa pagkakaroon, mag-focus lang ako sa pagtrabaho dinhi. Is that all, sir? Yes, that's all. Don't forget about the pickles. Pickles? Okay, sir. Nakiskot ba dito siya bahin sa pickles? Ano nakagubot mo na sila? Ato, Dolon! Dali! Dali! Did you put pickles in my husband's hamburger? We did. He's allergic to pickles. He cannot breathe right now. He told her already. Unsa? River, sorry kit kaayo. Nagtinangagit ko. O ako magtuo nga, mao di tigi pasabot niya bahin sa pickles. Nga dili din niya pabutangan kay allergic di siya. Sige lang, nahitabo ng tanan. Pasaylo ako. Dagan digag lain bang chance. Ugunta, di na ka mapalpak ni higayon na. Usa na sa bantayanan, kaayo na to. Kung unsay mga allergy sa mga customers, kay delikado ang ilang kinabuhi sama sa nahitabo ganina. Oh, River. Promise, magbantay na ko sunod. Ako nagkatrabaho mangyug ko og kananan sa una. Kinahanglan nga magbantay gyud ka kung unsay gusto o dili gusto sa mga customers. Unsaon nga, lahi magud unta ang trabaho nga akong gianhi. Dili man kining trabaho, Unsa ka kung muuli na lang ka? Pa, hinian ako diri. Og dili ko mo atras tungod lang ani. Sige. Ay, nala.
Good. Pa, hello? Pa? Gipaw man niya. Maayo kay, okay rin yung kadiha. Nga no, nagsige makag-monitor na ako, oy. Ay, basila, no. Okay, sige. Isugo ang gugo ni Mama. May ipapangutan ka, Perni, kung kumusta ka diha. Kay basig may problema ka, ya di lang ka masulti nila. Okay ra ko din eh. Wakay angay kabalakaan. Biliba kinako ni Ate Marisa, oy. Naguna ako nagyuday siya na ako. Gusto na akong mapasalamat niya. Niya pa ba kasi sa bahay, no? Akong suwek ato siyang kwarto. Niya na ako tungod sa pultahan. Ayaw lagi, kay ginto ka ayaw. Mabita na gusto na ko. Nailang ko yung lalaki sa Ate Marisa. Unsa man kay bation sa akong best friend, Ani? Nabalaka ko sa akong nahibawan, Priscilla. Dili ko makatuo nga makahimo og binuang si Ate Marisa sa papa sa akong best friend. Nalibog ko kung musulti ba ko sa tinuod sa akong best friend o dili pa. Dili na ako mong padayon og tuktok. Dili ko gusto mahibawan Ate Marisa nga nahibaw ko may lain siyang lalaki. Pero nga akong best friend in town. Unsaon ka na ako. Pero huwag ko makakita. Taan pagit-lagi ko. Salamat kayo kay honest kay kadnako, Zay. Tinood gina kang miga. Siyempre, uy. Best friend ko ka. Si? Ging na. River. Niyara ko. Okay? Ay, nga naman ko, uy. Sigim ko na ako na ni River. Niyapag na matingan ko. Ayaw kong ina nga nakagusto ko niya. Hinuon. Kaysa may dili. Gwapo, buotan, kugihan. Pero, di lagi pwede. Di ko makatugtungot ni mo, River. Ganun ang kitog. Aha? Parang gusto mong mga mata, oh. Nag-itom yung mata. Koan. Nabaguhan lang siguro ko sa bago na ko environment. Pero, di man na yung anak sa niyagi mga daw. In love na ka ba yun? Aha? Ay, kagina. Huwag pa ka magkasuway nga. Ma-in love. Nakasuway naman, pero lahi mo to kong gibati. Good. Dili man samaan niya nga, dili ko makatug. Magsige ko na huna niya. Ay, kung pugi, good. Ayaw pugi kong kagalingon, good. Sa thesis sa iyong gibati, bang? Ha? Uy, di pwede, uy. Usa pa. Dili na mo akong gianhi din eh. Trabaho nga kung tuyo din og dili uyab-uyab. Bahala ko. Ay, pag mahayapon, mailog si Slain. Ha? Dili pa masagod ko sigurado sa kong gibati. So, ganun sa magkabalihok. Ganun sigurado na ka sa imong na-feel niyo? Ganun awahin ang tanon. Day. Ay, ang tagitan. Ay, salamat taon. Ihatad ka, Jean. Ha? Di ba yung ganang muli, good? Tara. Sige. Kinasakay ko sa isulti ni mo. Sige. Let's go. Niyan ta. Salamat kayo sa mong paghatod na ako, ha. Dool raman unta, uy. Dili man tanin mo kinahanglan buhaton. Way problema, eh. Ikaw pa. Thank you. So, saan tayo gusto na mong isulti? River, nakagusto ko ni mo. Nahibaw ko nga sa'yo pa kaayo para masulti ko, Ani. Pero maumani akong gipati. O ako makafeel sa lain, Ani, sa una o sa uban akong nauyab. Sorry. Kihagkan ko ni mo? Adano mo. Bye. River. Mamuang ko! Ikilig ko! Sapa diha, oy. Kaya ano, ikaw, wala
Dahil ko daw kakilig ka. Makalab life lang yun ka, Dara. Waram gani siya itubag sa akong gisulti. Uy, sandi, uy. Ari rin mo, no? Ang mga lalaki, mas prefer nila nga dili na lang masulti sila gibati. Pero, mas mabasa na sa ilang karang ilang mga lihok, day. Mga paniniba. Day. Jean, wakay lang ka niya. Kuman sa atong Judy. Wa man, nga naman. Kayo na. Mag-dinner ta. Kita rang doha? Ha? River? Maragod og nilukso ang akong kasing-kasing Priscilla. Sa pagngagda ni River kanako. Ug nasakitan ko sa akong mga nakarelasyon sa una. Pero andam paghapon ko, may gugma og balik. Busugan ako eh. Nalipay ko kay nag-enjoy ka sa food. Nag-enjoy git kaayo. Hoy. Ngano ka? Gitutukan magkut ko nimo. Nahihugaw sa kong naong? Wa. Nakay gustong isulti na ako? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. River. Noon sa matas, River. Klaro kayo nga na siya gustong isulti. Unsa man ka? Nakagusto ka siya na ako? Kanindot ka ano kung mo ni isulti niya na ako. Sugton ko na ako siya dayon ba? Kung iya kong panguyaban? Di magka na makasamok sa imong pagtrabaho di anak. Dili pa, uy. Mas maayo man gani hinuon ni kay na ako inspirasyon. Ug ako mo'y numero 1 malipay na. Kung makita na ko nga magmalipayon ka diha. Salamat pa. Ay, tuod di ay. Nangutana nga kung kumpare ba. Di ba kunuta gusto nga mo invest og baboy? Ha? Baboy? Magbuhit ang baboy nak. Atong negosyohon. Kana kuno kira nimo. Magkuha lang taog mga tao nga magkatabang na ko dire. Sige. May problema pa. Sultihin lang kog pila. Okay na siguro niya akong mga gipangumpra. Jean? Oh. Jean, ikaw gyud. Christine! Christine, kumusta naman ka? Niya sa Ricas, California? Oo. Dugay naman ko dinhigod. Nauli lang ko sa kabuhan sa Pinas. Ay, igor gid nga nakalarga ko. Nauli sad ka. Kumusta naman ka, uy? Manglaag sa tabi. Last na tong kita no high school pa ta. Mauligi. Sige, basta day off na ako. Manglaag ta. Out ako, day. Akong i-chat ni mo kung asa ta mag-abot, ha? Doon sa nako akong uyab kadiyot. Sige, kay mugi ka na pag ko dire. Bye. See you. See you. Murag naalagi kailangan ka. Kuyawan man lang tanin mo, uy. Relax. Magkita meron sa akong amiga. Halipaya lagi na ako pagkibaw nga. Naasa din siya ng trabaho din sa California. Mayo noon. Babe. Christine? Babe? Imong uyab si Christine? Wait, di alagi ka, Jean. Dinihimo ko nagtrabaho. Ay, mao ba? Babe, I miss you. Babe, kanusta na ka nabalik? Last week pa. Naalam ko yung mga kiasikaso maong wako makapahibaw dayon nimo. Murag, kamo mo'y angay mag-uban karon. Next time na ta, Christine. Ha? Pwede naman gud nga kitang tulong mag-uban. Ayaw na. Mapauli na sad ko kay napamasaday ko'y buhaton. Sure ka? Excuse me. River, arisa ako. Ganun sa River pamangkyod. Saka nagkaglalaki sa kalibutan. Ganun siya pamangkyod ang uyab ni Christine. Jean! Si Ate Marisa. Ako sa nitrapuhan ng akong naong. Anong dili mailahan nga, naghilak ko. Nga ano, te? Day, may good news ko nimo. May lain ka ng trabaho. Ha? Muundang na kong trabaho sa kananante? Oo, kay mag-caregiver ka na.
Maayo na lang sa niya. Para malikay na ko ni River. Pangandam na unya sa imong mga butang, ha? Sige, te. Salamat. Hi, Mike, and this is my father, Theodore. You can call him Theo. Okay, sir. Hello, Sir Theo. I'm Jean, your caregiver. I don't know why you hired a caregiver, Mike. You know, I can handle myself. We just need to be careful, Dad. I don't want you to go through what happened last time again. Don't worry, Sir Theo. I will take care of you. Jane, please work on your English. I don't want my dad to get confused. It's important that you understand each other very well. Okay, sir. I understand you. But you don't understand me, no? I will study, I promise. Sakto kaya natog na si Sir Theo. Mag-practice ko sa akong English, be. Oh, akong cellphone. Oh, Sir River. Ang nanawag man niya ako. Kutob sa kong mahimo, Priscilla. Naglikay na lang ko ni River. Nalipay na lang gani ko kay dili na may kauban sa trabaho. Wanay rason para makita pa ni. O sa may toyo ni mo? Jean, gusto na kong mag-sorry. Ayaw na, River. Ay, maglikay na lang sa usag-usa para wanay problema. O kalimtingan ni kailata. Jean, please. Paminawa sa... Bisan pag maminaw ko ni mo, wala gihapon ni padulngan. Please lang. Ayaw na kong tawagi pa. Jane, I'm going out. Please keep an eye on my dad. No problem, sir. You can trust me. Thank you. Uy, hala. Wa pa man di ko makalutog pagkaon. Damn! Oh, patay. Si Sir Theo. Sir? Where's my food? I'm starving. I will prepare it now, sir. You haven't cooked anything yet? No, not yet. Oh, stupid. Sir, where are you going? I'll buy food for myself. Sir, I will cook. Come back here. Sir! Ba? Diyan kaniya og nilakaw nga siyang usa. Maulagi. Ang akong gikabalakan ba kahit taod-taod na magutong nilakaw. Unya, wa pa gid mabalik hang tudron. Igo ra mo tutong nagpalit og pagkaon. Basinog, dito na lus gawas kaon. Ay, ambot lang, uy. Naglabad uri akong uan ni Day. Wait, kalma lang diha, kalma lang. Hindi madagkalma, uy. Nisaadra ba ko ni Sir Mike? Ang iyang anak nga, bantayan gyud na ako ang iyang papa. Unya, gipasagdan hinuon akong mulakaw. Ay, nabalakag yung kung si reaksyon ni Sir Mike inig-uli niya. Ngawa din iyang amahan. Sir Mike! I trusted you! Sorry, sir. Go out! Look for him. Make sure you bring him back. Otherwise, I will sell you. Go! Yes, sir. Sa maning taon ka, uy, Sir Theo. Gitagsa-tagsa na ako mga kananan ng dinis dool. Asa mo ka siya ni Apot? Please, yung taon pakita na yung taon, Sir Theo. Jane! Hey! Are you trying to kill yourself? Hapitan ako ato eh. Nausap ka? Sa may nasusin mo auto ka, nagpatuwa mga sa kasada? Nawa ko sa kuhuna-huna. Tayo pang ano niyaman ka? Ni aga ka atubang ang sindahan. Ay. Tala, naabot naman ko din pinangita ni Sir Theo. Anton ako. Jean, kadit lang. Di ba nga naman tika, ngayon ako sa muka? Jean, please. Ayaw nagbuhatan ako. Anton ako. Nagabian na ako sa gigbakas. Uwagin sa Sir Theo. Unsaon ka ako ni Sir Mike, ani kung mabalik ko nga, uwan ako makinis si Sir Theo. Kapoy naman. Bahala na. Maulit na ko. I found him already. Ay, salamat. Where is he? In his room, sleeping. Okay. Sir, I'm sorry. I did not, Just shut up. Sir. I'll give you a chance this time. Thank you.
Thank you so much, sir. Jane, since it's Christmas, I can let you go home with your friend for a few days. Really, sir? Yeah. Oh, thank you. Thank you, sir. Oh, Jean? Nagunsa ka man din eh. Giba pa uli sa kote. Wa may duty akong amo ron. Siya lang una mo'y mag-atiman siyang papa. Oh. Pwede ko musuti? Aha. Te? Ngano ka? Mura magagag ng luspat. Oo. Kinsa na? Jean, please, ayaw pagsaba sa imong amiga. Sa akong anak. Please, Jean. Wa ko mag-uol. Sa akong naabdan, kay nahibaw man ko nga nailaing karelasyon ang mama sa akong amiga. Pero ang gikabalakan akong maayo, nga nahibaw siya, nga na ako'y nahibawan bahin kanila. Dili ko gustong mag-apil-apil o maamong kung unsa may resulta sa kabuang ni Ate Marisa. Di mo ko makatukoy. Bahala na. Dili ko manghilapot. Bahala na sa Marisa kung unsay plano niya siyang kinabuhi. Dili na ko gusto musulti pa sa akong amiga. Kinahibaw ko mag-uul kayo siya. Maluoy ko niya. Tay, sulti ko'y tinuod. Tinuod? Bahin sa unsa? Bahin sa kong mama. Di ko siya mo. Unda mo na diya kabuang dara. Pero na nakasulti na ako nga. Nagsige pa siya sa iyong Loki. Magsulti ko sinuod. Oo. O gani. Ni anak po yung iyang laki. Jean, kinsa nang imong kastorya, ha? Ate, si... Hayop ka! Ambil ang cellphone! Ate Marisa! Ate! Ate! Kana! Muna na akong cellphone! Kana! Mo na angay ni mo! Ayaw ko ba, ate? Maluoy ka! Wa ko'y kaluoy sa taong hilabtanon nga sama ni mo! Akong cellphone! Mapahawa na lang ko, tiniti. Mabalik na lang kong puyo sa bahay sa kong amo. Huwagit ko magdahom nga makabuhat sa Marisa ato. Muna man hinug ako'y sanan. Di amang pagiding ako'y cellphone. Matrabaho kong maayo na makatingom ko. O makapalit kong bagong cellphone. Laayan yung may cellphone, uy. O ako'y balita ni Papa. Naibaw ko nga nabalaka na kayo to na ako. Pero sige lang. Gamay naman ang kuwang sa kong tinigom. Makapalit niya akong cellphone. Are you done eating, Sir Teo? Yes, I'm done. Very good. Thank you so much. I'm so full. Jean, I have something for you. Wait, I'll be back. Why are you smiling, Sir Teo? Jane? Cellphone? Yes, this is for you. As a token of gratitude for taking good care of my father. Thank you, sir. Thank you so much. I'm so lucky. Thank you so much. Very much. Oh. Sorry, sir. I got carried away. It's okay. And you know what? You deserve that. You're the best and the only caregiver who managed to take care of my father. Nalimot siguro ni siya sa kung sa. Pero, napasail ko na git siguro ko niya ato. Bahala na. Ang importante nga gihatagan ko niyang cellphone. What? What, sir? Why are you staring at me like that? No. No meaning, sir. Oh, you know what? Why don't you teach me how to speak your language? I cannot, sir. Oy, it's hard to teach. Just try. Then I will pay you if you can teach me your language. But make sure it's correct. Sige. What? Okay, let's start. Nakakortagi ko ni Sir Mike. Dako-dako gi ko mapadani Papa ani. Sakto kayo kay padong na bapas ko. Magtuon pagit kog maayog English para dili ko maglisod og sabot o pasabot niya. Anak, kadako gud aning kipadanin. Sige lang pa. Maayo na lang pud na para palit og Noche Buena. Og pinaskuhan pa ng sobra. Nak, usa ra gyud gusto na kong pinaskuhan nimo na nga mauli ka dinhi.
pa. Inighuman sa akong kontrata din Mupauli ko dayon diha. Sa pagkakaroon, niya naman gyud ko din Mangwarta lang sa akong maayong, ha? Oh, sige, good. Ay, ito din, wala may duwa-duwa na ko din mong amiga. Muhapit naman tala siya din padong sa trabaho. Mao ba pa? Busy siguro? Ay, sige lang, ako lang tawagan pa. Magsikira man og ring. Di man matubag. Busy siguro kaayo. Ako lang binan og message. Pila na kaadlaw nga wagit ko reply sa akong amiga ay. Wasad siguro to mangluod na ako. Ngawa na ako mapasabot niya. Ay, paabotan na ako kano sa siya mo chat na ako. Oh, nanawag na kit ay. Hello, Day. Unsa man ka? Dili gid mo undangan og samo kang akong anak? Ikaw na ba hinungdan kung nganong naghikog siya? Unsa? Unsi naghikog ati Marisa, ha? Kana mo'y akong gikahadlukan kaayo, Priscilla, nga moabot ang panahon nga naay masakit o mawa man ang mahal nako sa kinabuhi. O wa na ko'y mahimo, kay ni ako sa layo. Hangtod karon. Di pagyapon ko makatuo nga wa na day akong best friend. Og ako pagid mo igibasol siyang inahan. Tungod ba kay disulti ko nis tinuod? Sa pa day na nako. Kaysa naman kasultihan ako ron sa akong mga problema. Si Christina lang yun. Ako siyang tawagan. Sorry, pero dili na ako makaana ni mo, Jean. Di uli ko sa Pilipinas. Unsa? Nga naman? Nagbuwag namin ni Raver. Wala naman ko makasabot niya, uy. Nausap naman siya pagbalik na ako. Mura siya, buwa siyang kaugalingon. Mura siya nailaing yun na una. Huwag naibaw ko nga dili na ako. Christine. Pero sige lang. Naibaw man ko nga pilarami nga friends ni mo diha. Ako lang sing ingnon nga magkita mo para makapagawas kasi mong gibati. Aha? Gibati? Ayaw, uy. Huwag ko gibati niya, good. Hello? Christine? Kinsa ba di ka kisigiha ko na una ni Reefer? Ikaw? Raver, nisugot ko nga magkita ta para di malain si Christine. Kaya dali ko gusto magkunahon na siya nga natin misunderstanding. Pero ayoko binuangig ingon ana. Ikaw raman may wa makasabot. Ako nakasabot kay ko sa kong gibati. Og seryoso ko. Nainlove na ko nimo, Jean. Raver. Jean, may mo ba di na to pugnan ang atong kaugalingon? Nga di ta maguna-una sa lain. I love you. Sige. Masugot ko. Pero taguon lang una ni nato, okay? Dili ko gusto. Nakasabot ko. Nakasabot ko. Ang gusto na akong madungog nga mahal sa ko nimo. I love you too. Mayong pagbuminaw You look sa happy. Lex Pinoy. I am. That's good. Because I have a favor to ask. What is it? Can you be my caregiver until I die? What? Please, Jim. You're the only caregiver I can trust. I know this is too much to ask, but it would really make me happy. Sir Theo. Unsa ka kung imo na lang dad-on ang imong papa din eh. O anhin na lang mong puyo hangtod sa hangtod. Bitaw, no? Pero, kinahanglan magod nga mag-green card holder sa ako. O na akong mahimo nga US citizen.
Mag-research ako bahin, ana. Og buhaton ako ang tanan para madana ko si Papa din sa California. Ready na yung mga butang pa? Oh, nak, sigurado gyud ka nga adto na tamo puyo sa California. O, lagi pa. Gusto ko mapuyo dito hangtod sa hangtod. O gusto ti ka makaumban. Ato ta magsugod og bagong kinabuhi pa. Way kabutangan ang akong kipati nga kalipay. Natuman gyud ang akong pangandoy. Nana ko sa laing nasudek puyo ug nagtrabaho. May nindot ko nga love life uban ni River. O kauban pa gyud nako ang akong pinangga nga amahan. Ug wa na ko laing pangayon pa. Dinhi na lang ko to. Dakang salamat. Inyo matatampo, Jen. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Jen, dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.